Hello, my TC, come on. Hello, yeah. Jason, go. Yaray mo request go. Jason Termutsa. Oh, yeah. This is Gunloy, no? Gunloy. Oh, yeah, hello. Ikan sa pasukan, huli ko sa akong ginikan. Inikarong Pasko, ako nahibulong kaay. Kay si tatay natay, lawak man, di ay malipay. Ako sila nga giingnan, ano ba ang say hinungdan? Matod paninanay, yakot gayon, among pagmahay. Hiling imong pagpuga, kaming duha ang nabalaka. Wag walang nasayod, nag-antos ni ug nagkalisod. Nagmahal ang panaliton, may panalag bilang buod. Kundo maayo pa na lang, mubalik ka sa bilangguan. Kay dito libre ang tanan, wardyado pa imong Pinoy anang. Kami si tatay mo, kung makimo, ikuyog na lang. Harong maimpas ang among utang, okay, Christmas na lang. Langgukan mundo, ayaw ka balaka, hindak nagdugo. Ayura ka ng patigit, kasaya kong isubog pa. Kundi pa mamatay, napay purol sa imong kapay. Duha ka tuig nang way labak, nanimaho na galing patay. Merry Christmas na lang sa mga bumbay at ipautan, sa mga silingan kong gagkukutan, liwat sa nako nga palautan. Sa kapuprinan antos, nagsigit kaon o binamos, walay nipon pulos na lang lagos. O Merry Christmas na lang. Oh yeah, come on, thank you so much. Yeah. Hello. Shout out din ko sa akong mga friend sa Mitlan, no? Sa una, si Tiri, Makiko, si Risa Kapuyan, Lisil Gumis, ug sa uban, no? Sa Tarang Carver, sa Mitlan, sa una. Thank you rin you guys. Ug sa akong mga kauban sa Sao, sa Masining. Ngayong Pasko. Thank you.